Hi guys, so maing buntag inyo diha. Welcome to my channel and another series na punta sa ato ang pag-mukbang. Mukbang magyapon tawagan mo. Wow. Mukbang o mukbang? Dili siya mukbang pero murag kanang glimpse nga unsa ato ang diet nga nang fit calorie sa atong edad fit gyapon ta ba. So, amo ang food karon ang gluto ni Mrs. kay isda. Importante jud kay ang fish. And I think nice nga food wa jud kay kontra sa fish. Lahira kung magbaboy ka or mag red meat ka, na jud kay issue ana, pero kung sa fish murag wa jud kay issue. And then better off namoy air fryer or kanang grill, sa griller. Mas better inyo na isugba-sugba ba kaysa ka nang maggamit mo mantika gani. Kaninot po sa isda kay para nako ang isda manggundagan kayo siya lahi-lahi nga klase, so taga klase sa isda na siya iyang own na lami. Lahi ra sa baboy ba, kung baboy di ba usara lami sa baboy, ni mo depende ra ang lami sa baboy kung giun sa pagluto. Same gyud po sa isda, daghang kag klase pagluto sa isda, pero dagan sa lain-lain klase ng isda. So, karon nga isda, ako ikoan, among gikaon karon kay, sige tawagan ni may? Lagaw. Lagaw nga isda. Okay. Bisaya. Amot say tawagan ni sa Tagalog, pero Bisaya ni, among gitawagan ni kay Lagaw. And, minuti ang lami. Base ako ang himduman, kay karon pa man mi nakabalik yung Lagaw. Based on yung duman, tabang mangguni siya. Sumunang lami dyan kayo na siya. So, start una sa tas rice kay. Natukan ako na. Muna siya unod sa Lagaw. Diba, white kayo siya. Then, ang nindot sa niya, careful lang yun mo sa mga bukog kay mas kuyaw siya bukog i-compare sa bangus. Mas dagag bukog ang bangus, pero kung sana, mas kuyaw, mas delikado ang iyang bukog kay gahit kay ba. So, careful lang yun mga na. So, tilawan na to ba. Masakto ba kung gingan? Wala siya usawan. Namit ko siya. Ngayon siya iyang own taste na siya ra ang makakuan. Lahi ang lasa sa anduhaw, lahi ang lasa sa bangus. May siya. Wani mantika, no? Wani mantika. Best girl. Try na ko sa usawan. Mas better sa dyan, magkinamot na naman mo-kaon. Ginaw na ko Aksit. Nabi siya. Last. Okay. Paksit juga. So, aside sa isda, nag-prepare po dahil si Mrs. o another side dish na mo. Say tawag ani may tofu ba ni? Plant-based ni siyang luncheon meat. So, instead of luncheon meat nga gikan sa baboy ba na siya? Kanang murag maling ba? So, plant-based ni siya. And then, giparisan niya og kangkong. So, more siya gi-saute ba ang term na, no? Gi-stir fry nga kato siya. So, hilig kayo si Mrs. mag-experiment og food. Wala kayo ni siya like nag-follow kung say dapat buhaton. For example, lang uban mong good nga cook, dapat mo follow sa ingredients nga example kaning mga afritada, dapat mo ni siya. Si Mrs. dili kay siya hatag magkuha siya idea gikan sa internet or pagluto sa laing food. And then iyan i-apply sa example mag-cook siya tofu. So, lahi-lahi klase sa pag-cook sa tofu. So, sa gulan ako og kangkong. Wala ko na kangkong. Na-surprise ko. Giada niya spicy. Ay, spicy na. Ang luncheon meat daan. Oh, so spicy na daw siya daan. So, halang na siya without any chili sauce. So, walang siya daan. So, lami siya.
last but not the least kay ang homemade nga kimchi ni Mrs. So naa siya gamit siya og carrots, no? Carrots ba ni siya? Yeah. Thin slice strips nga carrots and then cucumber. So tilawan na to ang kimchi niya. Sarap. 1 week na na. Naka-freezer. Freezer. Naka-red. So, ang nakanay sa kimchi guys kay di man gud siya like na expiry. Na ba na expiry ang mga kimchi? Pwede sa pag-inom. Lagi pero ang kimchi man gud expected siya nga longer ang iyang duration kaysa lahi na food. So, amura na siya i-stay once ma-kuan kaning mahimo. Pwede rin mo siya makaon within mga kung paspas mo nga kimchi so mahurot gyapon na mo within 2 weeks. So mas better siya homemade kay makontrol nimo ang katamis and ang salt anything nga dili maayo sa imuha ba so mas better gud nga homemade inyong kimchi. Dali raman siya imon. Pero na siya magic ng timpla. Even ako di ko kabawang timpla niya. So yeah. Sa din ako na-mention nga ang amuang rice karon kay sagol na siya white o brown rice. So, Red? Red. Sagol siya white o red rice. So, mo na yung any color amo ang rice. So, even sa rice, amo ang experimental me even sa rice. Kay, kuan man, boring man ang white rice ra. So, hawa na siya gi-experimentuhan. Sahay, butangan na mo turmeric. Di ba mamantamay no? Turmeric rice. And say kung na may daghang replacement sa rice, pwede ka mag oatmeal, pwede ka mag shirataki rice, daghang klase, pwede ka katong quinoa. Dili jud nga na needed yun mo nga every food kay rice. Pwede ka daghang murag lahi nga replacement sa rice ba. Nga magdepende na siya sa imong food. Kadaghanan man gud sa Pinoy food, puros mga parat. So munang reason nganong kailangan kay tag mag rice yun. So, if mo i-control ang imuhang saltiness sa imuhang food, pwede ra jud ka dili mag-rice man. So, kung example kani naglanlan ko ani, pwede ra jud kayo without rice. But mo lagi nindot man sad nga mag-rice kung parat kay imong food. So, yeah, balance na. Kaunta.